Ug karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Awit sa Lilo. Sige na, Marlon! Ikay patug-an ning tawa na. Kunhain ang mong islarhinga. Ah, sige. Buy, buy, Kujo. Ito ba? Isong card. Abay. Bay. Sultiin lang ko ba yan? Hain ang isla Reyna. Ha? Sulti ko, sige na. Mamatay mo! Ah, unsa? Mamatay mi! Ha? Oh, Mamatay mi! Uy, Joe, Joe. Mamatay man mi! Ha? Relax na, Joe. Unsa? Unya na. Misiga ang mata ni Joe. Da! Gabaan! Na! Tuara! Sabi na sa liog ni Joe! Ah, tuwa na. Natumba na. Panitabo ah! Unsa ni hitabo ah? Ah, kining ingon bitaw ko, sir, nga ayaw mo panggitnap, sir. Wag mo patuon ako. Ha? Upo mo, upo. Upo. Na, upo. Upo lang. Ah, tuwa na. May naglutang na mo. Baita ni. Huh, tuwa si Sir Philip. Natumba. Bay kaloy. Okay lang kaniya, bay kaloy. Abay, abay! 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 Wa ka maigo. Abay! Abay! Upo lang, upo. Balik sa suod, kaloy, balik sa suod. Oh, to na. Dagay na naigo. Ah, si Bay Kaloy, naigo sad. Ah. Uy, dili. Hala, nangatumba silang tanan. Ngano ni oy? Uy. Ah. Ah, tuwa na sad. Uy. Hala, ang tanang sa ako ni Sir Philip, nangatumba na. Di pang luthang sila. Pero, wa ko'y nakita kung dingigan ang mga lutang. Ah, unsa man eh? Ah, uy. Ah, hala. Unsa man eh? Murag, doon na ngay nangatkat sa kilid. Doon na nangatkat yun. Ah, ala, ang mga itong nga tao. Sila ka na! Ah, oy! Ah, ay, oy, oy, ayaw ko ninyo kung sa ha? Wa ko'y sa ninyo, ha? Wa biya ko manghilabot ninyo. Ikaw! Ha? Ah, oy. Ako na rin usa. Eh, nga naman ko, ha? Agoy, ayaw taon ko ninyo kung sa. Ah, ako gi silang gipugnan, ha, nga dili sila maginap og usa ninyo. Ah, atod, narang inyong kauban na, nasa, na, nang luyo sa kahunay. Kuha na ninyo, kuha. Makasulti gina siya nga, wa ko manghilabot ninyo, ha? Wa ko manghilabot niya. Wala ko siya usa. Ah, usa to? Dadon ako silang tanan? Dadon mi ninyo? Oy, oy, dadon mi ninyo! Kami! Oy, oy! Ah, unsa? Pero, giunsa man ninyo nga kumakauban, oy? Nga nang wa naman na sila maglihok. Unsa man, patay na na sila? Ha? Sige na! Kapusan na biya! Ah, gapusan mi ninyo! Oy! Oy, ay, oy, ay, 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 oy, oy. Pero, di may mong biyaan ko ning yati, oy! Higit ko ni biyaan! Oy! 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 Dili ka na biya mo! Ha? Anihan na mo sa among tribo! Unsa? Tribo? Nakakita ka rin anang nagayang sa unahan! Ah, hain ba ng... Hala! Kahayag! Uy! Unsa ba na? Tara! Ang anong isla! Ah, unsa? Uy, kadiyot lang, kadiyot lang. Unsaan man ninyo ang ako mga kauban? Oy, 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 paminawa sad ko ninyo, oy. Nganong inyo man ang gisuod sa mga tangkal, ha? Oy, unsaan man ninyo? Wala, unsaan ninyong gigamit man ang... Unsa man ninyong gigamit nga lutang? Ha? Mga hilo ba ni? Ha? Dili hilo! Ha? Igo lang namo silang gipakatong! Ah, ha? Ah, kining paggawasan na lang na sila diya sa tangkal, sir. Ha? Paggawasan na lang sila. Kinahanglan pa sila nga usayaw! O, unsa? Nakasa sila! Ilang gikidlap ang ako'y son! Hala, imo igsuon ang ilang nakidnap. Uy, Dako man siya. Nailang nabuhat. Pero nganong wa man ko ninyo apila og luthang, ha? Nakita namo gikan sa layo ka. Timbabang ka sa pagpasakit niya ng upaw sa ako igsoon. Usa, mituo ko. Nabili ka daw sama sa uban. Nasakay sa inyong sakyanan sa dagat. Oh, ay, ha? Oh, salamat pintawon, ha? Pero ako na lang ang muhangyo ninyo, bi nga. Di na lang ninyo pasakitan ng akong mga kauban. Ha? Hangyo ko ninyo. Ito na'y tugbang. Silot. Oh? May tugbang sa mga sala. Ito may tugbang silot sa mga Uga, Usa? Uy, sunod na. Balik. Uy. Unsa man ni? Boss, di ata sus tungkal. Daddy, dili ko magpalihok. Unsa man ni? Ngano? Ano kalit man tang nakatog? Dad. Ay, aray, aray, luya. Yata ko si Kari, oy. Bali niya akong liyog. Tanggal. Ay, asa ba buhi ibi? Buhi ibi! Buhi iwi! Kung di mo gustong mamatay! Buhi iwi! Ayaw! Awit, awit, sa libo. Our hero claims a warrior's heart. Salbahe sa tawana. Pagkausa ko, magkarong ta. Kusog batok sa kusog! Boss! Boss! Di ko matug. Di ko... Ayaw na mig iapil sa imong kalagot niya ha. Ako na mga ipasaylo sa iyang nabuhat, sa iyang gibuhat, sa iyang kauban. Pasayloan na lang siya sa pagtuok niya sa imong kauban. Kinahanglan makaimong tanan og husay. Di na mahimo. Wa ko'y labot sa pagkidnap ni Joe sa inyong kauban. Akong igsoon ang iyang ikita. Ha? Sir Philip. Ay na lang sa supaka, uy. Pasagdi na siya nga musay na to. Love, love Marlon. Ngano wa man ka nila isuod sa tangkal? Ngano kami raman? Kay siya na ang mipatid kamoy sa ako igsoon. O kamong tanan, nagsika lang ang mga mata. Nagipasakita niya ng upaw ang ako igsoon. Wa man ko moapil og pagpasakit sa imong igsuon. Ako na lang. Ako ang sinulti ninyo sa ilang mga siya. Kaya gusto na kong mamatay. Lola. Uy, ayaw nag-isingit na imong drama, uy. Unya na pakamatay, Lola, ha? Unya na. Gusto niya kang mamatay, tiguak. Ay, ika ang akungan. Ayaw ibundak ng bog tiguang ha. Kay bata pa ko sa dihang gilamoy ang akong bana sa kamatayon tungod sa Isla Regina. Ayaw, ayaw, ayaw. Ayaw, lito ka. Ang amo, sa amo ato ba nga Bawang isla. Ayaw, ayaw. Nga naman, bay? Ha? Mura magkag kuyawan. Nga naman, ha? Abay, dili bay. Ang ako nga dili bay, dili. Ha? Ako si Apo Puloy. Apo Puloy. Unsa may naanang isla, Regina? Ha? Oh, uy, nahadlok ko sa ka. Nahadlok sila. Ginumado man mo nga dito kon kanang maong isla ha. Ay, ay, dili siya mahimo. Isikutan, ang iyang ngalan. Masuko ang reyna. Regina. Kung mao na, kinahanglang isgutan ang ilang isla. Kining isla, Reyna. Kinahanglang litukon ninyo ang isla, Reyna. Kinahanglang litukon, tuntulan ninyo sa isla, Reyna. Hilom, hilom taon mo, hilom, hilom na mo. Hilom lang mo, hilom. Atong irespeto ang ilang gibating kahadlok. Hilom mo, hilom. Hoy, ang hilom mo. Buhi ni! Kung dili mo gusto nga magsige mig hisgot nilangan, Regina. Isingita mo, Regina. Isla Regina! Isla Regina! Ah, hilom na mo! Hilom! Oh, ala, tuwa na, tuwa na, igo na mong tanan. Da, tuwa ka saan mo balik. Ako sa Ah, Lola. Hang ako kanang dili ako kamata. Ah, lula sa doy, tao doy. Si Lola lang ang lutangan ninyo ha. Ay, ayaw lang ko. Gutom na. Gusto ko mukaon. Ako lang, ako. Ah, lula, kinig. Ah, tuwa na. Ay, ayaw, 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 ayaw. Ay! Mana, nakatuog na silang tanan o balik. Paita, igo mo nila tanan, nahilom. Sino ba akong ang imong mga kauban? Mao lagi. Ang imong sila. Sir, boss. Unsaon man nimo sila pagsilot ha? Ang mga kaaway nga sama kanila. Ang ilang hanaw sa dagat. Ha? Uy, unsaon man nimo sila? Lumsan sa dagat? Agoy. Ay lang taon sir, uy. Kay nga akong lula ra gyud ang malipay ana sir kay siya ra man ang gustong mamatay. Main man ang lula nimo anak. Kanang tiguang nga nalukot sa suod sa tangkal. Mo na akong lula sir. Oh, boss. Ay na lang siya giapil sa silot boss ha. Tiguang naman na. Dili mahimo. Ha? Uy, Dili. Makabuhi na ko og pulong. yay, Tubangan sa akong mga gitsakpan. agoy. Patay. Isilutan ang tanang makasasala. Ah, unsa? Usa, silutan sila. O ikaw lang ang dili. Eh, kining, unsaon man gyud nimo sila boss ha? Ilawb sa mga kaaway. Himuon silang paon sa Ha? mga kaaway. Kaaway? Doon na sa demoy kaaway dinhi. Uy! Uy! Unsa man ni? Umagalihok. Uy! Gibitay ko sa suod sa pukot. Daddy! Dad! Dad, dili ko makalihok, Dad! Diya! Ayaw paglangas. Basig masuko ug samot sila. Nato. Abay, abay. Abay, banlawan tabang, bay. Bay! Kaantir na ni abay, oy. Ano na akong katipo nila? Ah, ay lang mo paglangas di abay ha. Ay lang mo paglangas. Biya, ay laglangas. Pangayo mo pasaylo sa ilang hari. Sultana ang seremonyas. Ha? Marlon! Ang itagpaagi nga matangtang mi diri. Uy! Oh, unsaon man ninyo? Love! Tabang, love! Abay, Marlon, abay! Tabang! Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ni Sugilanon. Awit sa Lilo. Dalit sa RMN Drama.